stay sa next. Kelain jogging mata. I'm so tired. We're just not at the Tower Bridge, so we're going to Paddington Station. We go via taxi because it's a little bit far, and we have the luggage. We're running out of time. Yeah, running out of time. So soon we'll be there. Wala ako na yun sa information desk na. Ah, okay. Kamu na niyan tayo nagakuha. Hindi ko kababa as thinking asa mo ibaba sa taxi. Sunod hari patoy na kung ano na ton brown. Or pa Stonehenge ta. Stonehenge. Dari na lang ta kay kung ano ba kung mag Pizza Hut. pwede mga ko mag-send dyan kami. Regent's Park. We are here at Paddington Station. Hi guys, we're here at Paddington Station. Our trip to Liverpool will start today. Uy, very good. Nice. Ito, sa ate oh. Paddington naman. Para picture ang tamo. Atin to ko Jordi hamo. Kung ko ka race bag kwan ko. Dia lang. Okay. Wala na siya, national rail. Wala siya ang kuhaan. Tadoy sa oyster. Hindi na. Kuha naman. Kaya kasi kung kami na
Dali lang. Ulo kay basta ginatanaw ni aton nga nadot Payos lang nila na change na sa pay. oh. Uy. Village ko kay auntie oy. Iyo na yun ah. Ha? Amo gani. Oh my God. Asa daw ta? Central Line. Go lang. Diri di ay Paddington Ground Station. Diba? Pauta na daw. Ako dako na din hindi. Are, Mas kinasa ka. asa man eh? Circle line? Kani? Dili na ba? Oh, asa man? Tara. Sira ka, tanaw na kung pero ka. The next station is Toilet. Say kung may hagdan ako. Tapos, dili baya mo yun akong lawas ang init na ayo. Ah? Init ba dito sa lugar nga pinagatrabahoan. Walay winter. Nay winter pero init ra gyapon. Morning Euston Joy. Darla. Kanto. Mauman siguro. Are oh. Oh, honey. Cross. Diretso. Uy, diri daw brown. Masabukit ko tara. Oh, nasa. Dami, dili niya ato ko dagat ka. Kay? Dagat kanikuran. Pero station na gyud pud ni. Oo, maura gihapon na siya. Pero ano siya? Ah. Kurang-kurang. Bangkuran ni wala ni niya ato baka pa pa. Ato Liverpool 1342.
Boarding at 13:24. Saan ang oras? $13.42 tate. Boarding at 13:24. Ah, ito rao. Arao, kanao. Liverpool Lime Street. Sa platform. Ah, wala pa yung nakabutang. Tara, sunod na. Pero magpalit sa sutag kuan. Saan ang oras? 13? Oo. One minute na lang kami boarding. Quiet zone in coach A. Asa ta? Liverpool Lime Street. Oo. Boarding at 13:24. Wala pa tong platform, no? Tara pa guro na na-issue. Oo. Pag boarding na. Okay, magambal naman siya. Muday na siya diri, no? 1 minute na lang. Platform 13? 13 daw. Wala, diretso na miti. Ay, hindi na po ba itong diretso. Diretso ta, di ba? Direkta. Na siya. Munang agian niya te sa Liverpool, Milton Keynes, Crewe, Rancourt, tapos Liverpool na. Hindi lang kami sure kung non-stop na or what. Abanti ba Dili kay naa may Milton Keynes na gibutang nila o napoy Crewe, napoy. Pwede takaubanan hangtod Milton Keynes tapos balik na ko. Ah, O kay Ah, sige. mamaling pa ba ako? 13 to 2. Ah. Next day sa next time. I prefer to know. Mulong ka lang nga. Ah. Ay, di na kauban. Dili na ko kauban. O sige, sige. Ha? Okay, sabot man may. Oo, kay Bye, mamaling pa salamat. ko. Thank you, Hey, Payo. Uy, dala sa'yo ba yan? kauban. Say, oh, salamat kaayo. Makaon ginamon na. Yung sauce pa. Ano, wala di ko kapay kong sauce. Gikuan ta ka. Salamat Lagi ko kaayo. ang mag-sauce ay salamat eh. Oh, salamat. Sige, maglinya. Dili na ko magkuan ha. Oo. Ingat, Bye-bye. ingat. Bye-bye, te. Bye. Bye. Next, mag-message lang, me. Taga ito sa address kay padala na ko tong imong kuan sa imong yan. Ah, sige, sige, te. Ah, ate. Bye-bye, salamat. Salamat. Taga ito sa imong address po. Oo. May Bye-bye. messenger naman ka. Ha? Dagan-dagan tao gali diri no? Brown? Ha?
Dala lagi di ay no station Ano gali conference. siya? Kung masubra ka sa 3 hours ng trip. Ah, okay. Ha? Ang mananon ta kung paano ta kalakad sa Liverpool. Hope Street Cathedrals, In case na masubra ta. Royal Court, Albert Dock, ay diri day dapit. Tapos Cathedrals, 10 minutes walk. Lime Street. Uy, duman. Ay, ano na, walking na oh, pula, green. Mga walking. Ay, syempre, kay damo to tao mo. May mag-hike man. Pero handukan mo nga dali. Ah, George Palace, just in front of the station. Nice. Nami dito. Ah, I-sop-sop ta lang yung bag para hindi ah. nang salupin ni ate. Ang popcorn. We're here at Liverpool. Oh. Ang dala din yung bag kaya mag-picture mo to. Ah, sige. After mag-vlog. Sige. Dito ba? Ay. Kalaag pagid man gali ta, Brown. Ta. You'll be here by 7 o'clock. Radyo pa yan. Gusto yan, nila ba? Kasi may bumbata ng battery. Meron ko ito hair straightener. Ano. Ito lang talaga. Gusto ko tong statue ni Kuan sa Beatles. Home of the Beatles. Abbey Road. Hmm. Unite Church. Nice kayo, no? Nice siya ba kay paggawas mo sa station? Ara na dayon ang mga kuan. Oh, World Museum gali ni oh, maning nakita ko. Free man yata ni ilang museum. Castle po dahil ni Brown. Oh, ilang mga cobblestone pagid ba no? Napon may inani. Alam ko sila sa Manila. Sa Liga. Namin no? Bandaan na. Ah? Ito gali man mga museum oh. Free mo na magsulod dira. Try ta. Okay. Try ta. Kung magutom ka, may popcorn ko sa atin. May pagkaon ang puna dira.
Uy. Return of the grass. Pero gagmay man.